Kining atong batasan nga mga Pilipino, usa kuno sa admirable kaayo kaning atong hospitality, pagka maabi-abihon. Labi na gyud kuno sa taga Bohol. Congratulations taga Bohol. Nga madto tag Bohol kanang ting pistas Mayo, pulos man jud kuno na naay pista ang kada adlaw, di gid ta magutman. Nasay uban mawasad kuno'y kaon kay inigadtos pikas balay tungod sa pagka maabi-abihon sa pikas balay, dado na sa pikas balay, di pa gani kakaon, dado na sa pikas balay, hantod na lang kuno nga wa gyud hinuon kakaon. Mga kuan ra na mga joke-joke ba. Pero kining hospitality nindot kayo ni nga batasan. Nya tungod anang atong pagka-hospitable, usa na ni ana kana gyung pagpakaon sa atong bisita. Sige pakaon niya hangtod magkapuliki ta pila pa lang gani ka adlaw o pila ka oras nga umaabot na ang imong expected nga bisita, labi na gyud kun ang imong bisita nga gi-expect medyo taas-taas o dignidad, sama anang pari, mayor, awa na mga pila pa lang ka adlaw, busy na kay kana. Gilingya imong tupad ina hospitable ba ka? Na maabi-abihon ka? Manglimpyo na ka, palit og mga pagkaon. Bisan gani o kanang pari, na ako'y misa pananglitan sa usa ka kapilya. O mangutana na unsay hilig kanon ni Father. O unsa may gusto niyang kanon, kay mo yamong andamon. Niya kung mo overnight, sad, asa man siya gusto mo higda. O hospitality. Kana mga nindot na, pero niingon si Jesus, ni-emphasize siya sa dihang si Marta mura nasuko sa iyang manghod. Kaya iyang manghod mura magdili hospitable kay nagsige ra magpaminaw ni Jesus. Galingkod raman niya si Marta dito, kapuliki naman siya andam, pagkaon, panghugas dito. Si Maria nga lingkod ra, naminaw ni Jesus. Ingos Marta, sa man kang di man kunimo patabangan sa akong manghod, wa kakakita nga porti na akong bisiha diri. Si Jesus niingon siya, Marta, usa ra ka butang ang gikinahanglan, porti nimong balakaha, porti nimong bisiha sa daghang mga butang nga imong giatiman. Usa ra ka butang ang gikinahanglan. Kibaw ba mo unsa ning usa ka butang? Nagiingon ni Jesus. Kibaw mo? Uy. Wa mo kibaw no? Ako asa ko kibaw gyud. Di gyud kay klaro ning akong nahibaw-an. Pero kung atong pamalandungan ang bisan gani ang unang pagbasa hangtod ang kanini ang tubag nato sa Salmo, murag kining usa ka butang nga gipasabot ni Jesus, kana bang masuod gid tas Ginoo, mahimo gid tang kana bang usa ngadto niya. Kanang hospitality makapasuod man na nato kanang atong pagpakaon sa bisita, pero ang mas makasuod gid nato sa bisita kani yung conversation, kani bang pagpakig-istorya. Labiaw na gyud kung Ginoo mo'y atong gustong suoron, kinahanglan kitang maminaw maayo niya. Kay ang iyang pulong maunay makapasuod nato niya. Sa laing bahin sa gospel, labi na gyud ang gospel ni John chapter 15, niingon si Kristo, ako ang punuan sa paras o kamo ang akong mga sanga. Ang sanga nga magpabilin sa punuan, di gyud malaya, makapamunga pagyug daghan. Apan kun ang sanga mahimuwag sa punuan, malaya na ni siya. Yan ingon din siya, pabilin kamo dinhi kanako, kung paminawon o tumano ninyo ang akong mga pulong, magpabilin kamo kanako. Kini di ang pagpaminaw
makapasuod din natos Ginoo. Mao ginay labing nindot nga buhat gilingay mong tupad na kusog ka maminaw sa Ginoo. Kusog ka maminaw. Kita ra ba kasagaran? Kita mao'y gusto nga paminawon sa Ginoo. Gani mura patag masuko kung di ta kunuhay paminawon. Lord, nganong wa man gyud ka motubag sa akong pag-ampo? Itawag na natog answered prayers or unanswered prayers. Dugay na kung nag-ampo, wa gyud ko nimo tubaga. Ingon sa Ginoo, basin baya sa sige na kong tubag, wa sa ko nimo paminawa. Bihay man rin na sayop ani nga ang Ginoo dugay mo tubag o kita mo oy dili gustong maminaw sa tubag sa Ginoo. Hay may kuana na kana bang murabag ang atong giampo dili mo abot nato. Hay may problema ana, wa ta tubagas Ginoo o kitay wa maminaw sa tubag sa Ginoo. Kitay wa maminaw siyang tubag because God answers every prayer immediately. Dili siya parehas nato nga unya-unya o nato ang atong isig katao. Ang asawa pangutan-os ba na ini kagabi mutubag ikaugma pas buntag. Ana, dugay kay mutubag. Mo text pagani ko pamalit na mog slot. Ato pa nang iwali din dugay kay mutubag next year pa mo palit og slot. Stilan ka dugay yung mutubag. Basta tao. Pero Ginoo, sulti nimo tubag day na siya ngano man. Naa na siya sa atong kasing-kasing. Matod pagay niya, wap agani nimo malitok ang imong pag-ampo na hibaw-an na nako. Naa pa na sa imong kasing-kasing, naa pa na sa imong hunahuna, nahibaw nako ana. Muna giingon sa atong salmo, nakaila ka kaayo kanako bisan sa akong dugukan, bisag didto pa ko sa tiyan sa akong inahan, nailhan ako nimo. Nya di na hinon siya motubag. Mao na ang problema di ay dili ta maminaw. Mo nang niingon si Jesus, si Maria nakapili sa labing maayong butang. Og unsa may iyang napilian nga sa akong pagdawat ni Jesus sa akong kinabuhi, maminaw ko niya. Ang una na kong buhaton, maminaw ko niya. Nya inig paminaw na to mga igsoon, mausab ang atong kinabuhi. Kaya ang isultis Ginoo nato lahi kaysa atong mga plano. Oftentimes lahi, pero igo kayo sa pagbuhat nga mabungahon o mapuslanon ang atong kinabuhi. Muna si Maria, ang mahal nga Birhen Maria, kusog man kaayong maminaw sa Ginoo, nausab gyud ang iyang kinabuhi. Imbis dalaga siya, virgin siya, nanganak. Nanganak, virgin, nanganak, namabdos, nanganak. Nilingay mong tupad. Inakatong virgin pa ka, nanganak na ka. Ay, karon daghan na kayong dili virgin. Niya, wa lang yapoy anak. Ngano man, nagpills man. Nagkundo man. Ngano man, nganong nagkundo man, nganong nagpills, nganong nagpalaygit man, nganong nagpaayudi man. Tungod kay di sila gustong maminaw sa Ginoo nga nag-ingon, mauni ang imong gidaghanon sa anak. Sila mo'y gustong moingon, Lord, kiniray akong anak, duha ra gyud, usa ra gyud, pero magsigi kong himo anang sexual activity kay lami man na, pero di ko gustong manganak. Nya kay di man ka maminaw nako, putlon ko ning agianan sa similya kining sa tawagan ng nas babay. Palupyang tiyog, ako ning putlon aron di na ko manganak kay di man jud ka maminaw nako. Sige mlanig kamabdos, dali makay ko mamabdos, putlon ko ni, imnan ko ni pills. Unya kay wa man mo inom og pills, wa sad maglaygit, namabdos man, i-abort ko ni. Ako ning patyo ning bataa kay wa ka naminaw nako, niingon kung di sa ko gusto magka-baby karon, nganong nagka-baby man ko, patyon ko ning bataa. Mo nang kusog kay rong abortion nato. Da hilom lagi mo. Mao sa nakaroon sa atong eleksyon, mamugos gyud ta kay ako maning suod Lord, tungod kay ako maning kaliwat, ako maning kapartido, mao gini akong butaran. Nya mohonghong ning Ginoo nimo,
kurap man kay nastanan. Wa man ay nahimo sa atong nasod, dugay naman ang lingkod diha. Wa man ay nahimo, tadi bahala na basta ako nakapabor ko ani. Daghan mang nasakitan ana niya, daghan mang nadisgrasya tungod anang iyang pamaagi. Ya bahala na basta ako gini. Ang resulta, perting away ro nato kay ato yung ipamugos bisag dili maoy gipili sa Ginoo nga mugiya nato. Mao na kitang mga pumipili, apil na sad kaning mga kandidato nato karon, last day ra baron sa ilang filing sa midterm election kuno nato, national ug local. Iampo nato nga kini untang tanan mga politicians o kitang mga pumipili maminaw tatas Ginoo. Before ta maminaw sa mga pulong ani mga politicians nga karong panahona tamis kayong paminawon, murag yun og dugos, murag yun og katamis sa chocolate, sama kalami sa litson nga ilatang pakanon og maayo sa nindot kay mga pulong, magdana silang mga kwarta ipanghatag mga unsa pa na dihang mga pagkaon, mga gasa nato, lami kay sila paminawon karon. Magsige na sila glamanos atong mga kamot, nindot kaayo, magampo tas Ginoo. Lord, before ko maminaw aning ilang mga pulong, sultihi usa ko kinsa man ani nila nga akong pilion. Dili lang tungod kay nakauyon ko sa iyang naong, kay gwapo siya, gwapa siya. Di lang ko kauyon kay tungod bright kay ni siya. Di lang ko kauyon tungod kay dato kay ni siya. Di lang ko moingong pili ko ani kay suod mi ani. Kung dili imo baning gipili, siya bakaha ang imong instrumento para maluwas ning among Pilipinas nining dako kayong utang nga murag din anamo mabayran, niining among inflation sa among piso nga mura magnitibugsok na manig maayong among value sa piso against sa dollar. Nya napagyo kunoy mga gold nga nabaligya nato, kita mo'y highest nga nakabaligya gold karong tuiga sa tibuok kalibutan. Ang ato pag yung reserved maoy nabaligya pastilan. Asa man tapadong ani kinsa may makaluwas nato ni apagyoy ato rong daghan kaayong mga problema sa atong infrastructures nga labi na gining mga lunop, mga landslide ug uban pa purti naman ning dali ang mahitabo. Kinsa may makaluwas nato ani, no? Sa education pagyud kuno kita naroy murag lowest gani, layo kay ta sa level sa atong education. Gitawag na taron anig mga bugo luuyas mga Pinoy, no? Kinsa may makaluwas nato ani, kinsay gustos Ginoo nga atong pilion, magampo ta, maminaw tas Ginoo. Ako bitaw ingnon sa ko sa Ginoo nako, Lord, kinsa may makahurot og palit aning slot ing Ginoo, pagampo inigampo nako yung Ginoo, padayon lag sulti kay naadyo dihay uban nga nagsige na nagbalik-balik og palit og slot. Ing na sila congratulations. Pakpakan nato ang nagsigig palit og slot. Na magipipila natong gasigig balik-balik og palit og slot. Balik-balikan san mo bukbo sa Ginoo sa grasya. Nako niya, Lord, daghan man gining wa mo palit pero sigig paminaw nako ingong Ginoo, sagdi lang padayon lag sulti kay madutlan ra na. Nasa uban ngon first time jud ko nakapalit, Father, nakasabot na ko ron sa imong slot. Congratulations, so good na ka. Mao na nahitabo ni San Pablo, iyang gisaysay sa unang pagbasa, iyang gilutos ang Ginoo kay ang iyang gipaminaw mao ang gitudlo sa iyang mga katigulangan, sa ilang Judaism, sa ilang relihiyon sa mga Hudiyo. Nya kay gikontra man sa mga Hudiyo si Kristo, gilutos niya, laglagon unta niya ang tinuhuan ni Kristo. Sa dihang si Kristo iyang gipaminaw, wa siya naminaw gani sa mga apostoles, matod pa niya ang iyang gipaminaw si Kristo na usab ang iyang kinabuhi. Matod pa ni San Pablo, gikan sa pagkamanlulutos karon nahimo na kong magsasangyaw sa relihiyon nga akong gilutos. Ninduta, no? Gikan sa pagkasugarol karon din ako manugal. Gikan sa pagkahimabay karon di nako mamabay.
Ang laki na lang. Adili yun. Gikan sa pagkakurakot, isip leader sa katilingban, karon di na ko mangurakot. Honest na ko. Gikan sa pagkalibakira. Saan naman? Bakako na ko. Gikan sa pagkalibakira, karon kusog na kay kong mudaig sa akong isig katao. Nindutan ano? Bilingi imong tupad. Ing na lingi abang di mo lingi wa maminaw sa Ginoo. Lingi ing na unsaroy ipausab sa Ginoo nimo. Ing na kano. Ing na unsay ipausab sa Ginoo diha nimo. Hinumduman nato bisan ang atong mga maayong buhat gusto pa ginang usbos Ginoo. Ako naman ning gibalik-balik din eh. Gusto kong magminyo. Tinarong to akong pagminyo, wa mi magbuhat og premarital sex. Tanan akong uyab na niabot man ting mga napo kabuk, wa gyud ko anang premarital sex. Tinarong gyud akong relasyon. Gusto kong maminyo nga tinarong. Tinarong kayo. Pero sa akong pagsigig paminaw sa Ginoo, ang iya dayang gusto nga mapari ko. Porti na kong hilak kay di ko gustong usbon ang akong plano. Pero nisunod ko sa Ginoo, niya nagwali na ko ninyo karon. Mauna ni ang akong nasinati isip pare. Sa inyong paminaw, nasayok ba ang akong gipili nga bukasyon o sakto? Sayon na lang mo da. Pero mas nakita nako karon na mas napuslan ko kaysa akong gi-imagine kung naminyo ko. Basig usan ako karos mga politicians, nidagan pagkakonsihal sa barangay o barangay kapitan. Nya usan na sa karon sa mga nagsigig pangaway o usan na sad karon sa nangurakot. O ako kay bao. Pero kay magtinarong man ta, usbon kita sa Ginoo. Why buhat nato nga dili mabag-o ug dili mas monindot basta maminaw tas Ginoo. Di ta magsigig paminaw sa atong kaugalingon. Si Marta nindot tong iyang gibuhat, pero gitudluan siya ni Kristo, di ay mas nindot, better part. Your actions are good, but there is better part. And if you are doing better ways, there is also best way. So ayaw hunong paminaw Diyos Ginoo. Basi karon sige pakagpa-color sa imong buhok. Nya ang Ginoo din ayaw dala nagkolore kay mas nindot biya katanawon og way color ngano man natural, original. Di ba? Ana mo kay namatngonan dinhi wa na magpa-colors buhok, nibati gyud ilang naon sa standard sa kalibutan. Pero kahibaw ko nga sa standard sa Ginoo, nindot na kay na silag naong. Ug unsa may timailhan nga mo nindot ilang naong, mawa ang ilang kining gitawag og conscious kayo sa ilang self. Mawa ng ilang worries na iniingon ako pader tanawa wa na jud ko pa colors buhok. Unsa man siya? 50% sa akong worries na wagtang kay grabe ang akong ka-worries akong buhok sa una. Karon nawa na gyud nako nya kanang imong kilay mura lagi gilarutan pa na siya. Sa sunod pa dir ako ning kuha na ko makuha na gyud nag 60% ang imong worries. Nya kanang imong naong imo pa man nang gipintal-pintalan. Sa sunod kuha asa na 80% sa imong worries mawa na na. Ingon 20% unsa naman na hadlok pa man ka mamatay. So kuha asa na 100% wa na kay worries. Agwa man mo moto, sige na.